Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Karon di ay adlaw karong Sabado no, January 25 tuig 2025. Karon di mga ka-DJ, mga ka-listeners, mag-upload na sa taog mga aso ni Kuya Guliat. Bayno di ta maglangad. Nia ang Pluto ug ang gamahanang Plato. Patay. Ha? Oh. Patay! Da! Oma! Usay uma, ha? Usay uma? Ganina rin ko nagbalik-balik og lilis lababo ba? Pero napagyapon ang hugasan. Manghugas lagi ko, ma. Ambiran ko na cellphone mo, Bi. Ambiran ko na. Ambiran. Ayun ang kuha nga ko cellphone na. Ayaw pagbaot! Kaya mo ni nagkaingon nga dili ka mahinultong sa imong mga gibuhatan. Gusto ka ilabay ko ni, ha? Ayaw, ma. Ilabay ko ni? Ayaw, ma. Manghugas ka o dili? Manghugas lagi. Dili ko ni ihatag balik ni mo, ha? Kung dili ka makahumat sa pagpanghugas-hugasan. Lagi, manghugas na. Wah! Maita bata, ah! Maugtas ko! Kapoy. Mauna na akong buhat, Permi. Permi lang magkatubang ng hugasan. Sige na lang ako manghugas sa kinanan. Puula ba ya eh? Kada adlaw, kada kaon, ako kay manghugas. Kapoy agad eh. Hi, Kuya Pluto! Oh. Hi, Kuya Pluto. Wala, ini Kuya. Hiwi mga bil niya? Iwi mga bil niya? Lambati agnaw! Sunod-sunod siya kong isulti. Siya ko insulti. Sunod na sad ay. Batik kog naw. Oh. Batik ay kog naw. Hindi sunod ay. Bati, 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 bati kog naw. Ikaw bata ka ha? Da. Dili lagi mo sunod lagi ka kuya lagi. Ganyan na, sige kang sunod-sunod untay ako isulti. Karon dili na lagi. Abi kay bati man og nang dili siya mo sunod. Hilom piya nga. Oh? Kapiya nga lang kada. Unang-unahon gid ka ikaw eh. Kapoy na maghugas diri ha. Na, ikaw rin pahugason ako diri ron. Tugod! Be, ako hugas, be. Ako Sip-sip. hugas. Oh, Sip-sip. Sip-sip ka kada. sip-sip kay na kun mahugas ko plato. Salig lang ka, kadili ka pahugason ni mama da. Ingo man si mama na. Ingo man si mama nga bata. Ako no ko. Mabuak niya ko na mga plato ug baso, be. Ganan siya ka. Dili. Atik piya nga ka. Oy, plato! Saan pa muna si mong manghod? Nangon sa mo? Nawa, dunggan rin noon itong mamay noon. Hawa di be, sa mukha ni mo eh. Diyon sana masada ni mong imong manghod, ha, Pluto? Wa ma eh. Gi-out! Ano ba? Hilang ba? Tayo pagsulti ni mama. Ay, sulti. Ay, sumbong Hilom ha. Nasampungan din ni mo akong baba! Pre! Naisampun akong bakbada! Pre! Isumbong kang mama, be! Eh, kapuyan ni mo piya nga aga eh. Bebe, ako trapuhan. Di ko! Bati! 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 Kagnaw! Bati! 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 Piya nga! Sige na, lingkod na mo, or mamahaw na ta. Maliit na mo sa klase ninyo ron. Og Pluto ha? Ayaw paglangan og kaon, aron mahugasan pa nimo ng mga kinanan. O ma. Good morning, kaya? Alain. Ma, dili mo good morning na ko si kuya, ma, oh? Diba ingon man ka, ma, nga mag-good morning, gyud. Ingon sa teacher na mo? Oo. Sakto ka, Venus. Dapat yun mag-good morning. Da! Awa lagi, kuya, oh. Na si kuya, ma, ay dili siya mag-good morning na ako. Good morning, kuya Pluto. Oh. Anong dili magkabutubag si imong manghod, Pluto? Good morning, piya nga. Awa ma, oh, piya nga ko no ko. Pluto,
Good morning, Inday Binos. Yay! Answer na gyud si kuya na ako. Nga ano ta, pero mag-praise ako. O, Pluto, muna na ko ha kay lisugay sa akay ron. Ikaw na bahala diha og sa imong manghod. Ang mga hugasan ha, basig biyaan na sa nimo. Og naa na inyong hambaon diha, giandam ko na na. O, sige na, kay malate na ko. Ayaw sa mo paglangay, kay malate mo sa klase. Bye lang ga, Venus. Be good sa school, ha? Yes, Mama. Pluto, ikaw sab, be good. Pagdali mo kay, mabot na tunon ang mukuha ninyo nga tricycle paingon sa school. Ang imong manghod, ha? Ayaw pasagde. Oo, ma. Sige, anto na ko. Ang hugasan, Pluto, ha? Nagasimple to, ha? Sige, hugasan. Hala? Ma! Alam ma, ay, di sunod-sunod. Ikaw, sumbungira kay ka, ha? Piyangaa ka. Sumbungira ka. Hala, ma! Piyangan na sa kung... Ikaw pa sobra lagi ka. Hila mo na ba? Ha? Hila mo na. Sige lang ko ni mo sampungan sa baba na. Alamang, tabian mo kay ka. Sige na, oy, panghugas na kuya. Mayuhara mo mandala. Tingman si Mama Good nga hugasan na ang kinan-an nato. Diyos, puya hugas eh. Sige na ako hugas. Laina ni kuya. Ano man jud na kuya? Dapat manghugas manggit sa kinan-an. Kay dirty man kung dili hugasan. Dagan niya kakurs din niya. Unya, dili ka manghugas. Nya ingon si Mama, moduol ng kakurs kya kung naihugasan sa lababo. Ew! Nya, napat jud ants, flies, o rats kung dili ka manghugas sa plato. Hala na di eh. Unya lang na ako hugasan. Kapoy hugas. Kapoy. Ni kala, ni kuya. Tapulan man ka manghugas. Paul man be. Bahala na din ang mga plato eh. Kapoy. La, kalain ni kuya. Tapulan manghugas plato. Paul man kayo eh. Bahala na din ang mga plato eh. Kapoy ba ya? Oh, bahala ka. Asap ando ka ni Mama ay nagulat to. Class, let's move on to our lesson, ha? With regards to cleanliness. So, kinsa ninyo dinhi ang manglimpyo sa ilang bay? Ako. Uy, very good, Justin, very good. Kinsa pa? Ako. Balik-malik ra ka diha dong. Kinsa pa ilain? Ako. Kana, very good, good job. Ken, good job. See? Class, kabantay mo? Bisan og lalaki sila si Justin. O niya, dunay binabay si Ken. Dula say usa, laki sad. They're cleaning the house. And they are gentlemen ang mga laki. Very good. Dili nila pasagdan, ngay lang mama lang ang mulihok sa panimay. Sa household chores. Very good kaayo. Dapat nga tabangan nato ang atong mama. Way pili, ha? Malalaki man o babay. We must help our mother. So, who else? Nang siya ba mga lalaki lang bang mutabang sa ilang mama? Me, sir. Oh, very good, Maya. Very good. So tell us, how will you help your mother, your mom? Mo-help ko sa tanan nga household chores, sir. Every time na ako sabay, cleaning the house, watering the plants, and I know how to cook also, sir. Oh, really, Maya? Like, unsa nga mga luto? Unsa man nga luto, ha? Kana lang simple, sir, like fried egg and fried ham and sausages and maglungag sad og rice. And after mangaon, unya, ikahuman na mo og kaon, ako ang mangugas sa mga kinan-ana mo, sir. Uy, wow! Pakpakan na to si Maya! Daghan ha, pakpak! Good job, Maya! Who else, ha? Ikaw, Pluto, o sa may imong contribution sa inyong bay? Mutabang ka ba sa household chores? Yes, sir. Like what? Like washing the dishes, sir. Oh, wow! Good job, Pluto! What else? Ano, sir? Oy, kana ra? How about sa ubang gimbuhaton sa panimay? Di na po, sir, eh. Kapoy naman kanya mga hugas sa plato. Uy, what did you say? Pulaan og kapuyan ka sa pagpanghugas og plato? Is that what you mean, Pluto? Oh. Answer me, Pluto. Kapoy kayo mga hugas sa plato, sir, eh. Balik-balik na lang. Kadadlaw na lang. Puul kayo. Puol?
So, aron di ka pulan, buhat og laing gimbuhaton sabay. Like manglimpyo ka sabay, manilig sa gawas, tabangan ni mong labay mong mama, or kanang ikaw ang mangwaswas or kanang manghihay sa linabhan niya. Pwede kay na Pluto. Basta, di ko ganahan. Kapoy, samo kayo. Sige na lang, hugasan ang nasa una-una ni Mama. Magkalagot. Oh my God! Pluto, that's not nice. Listen everyone ha? Everyone listen. Kamong tanan, ikaw silbakuta, tubang dere, pagduko-duko. Kamong tanan. Kidagko naman mo, ha, paminaw, kidagko naman mo, kaya na kay ninyo ang gimbuhaton sabay. Ang atong mama, luoy kayo na. Especially sa mga mama nga nagtrabaho. Uli sabay na paydaghang gimbuhaton. So, kitang mga anak, responsable po ta nga mutabang sa atong mama. Any help and assistance will do. Ginagmayng tabang na to nila, ikalipay na kay na nila. Oy, silbakuta! Ato bang dire, ato bang isig doko diha? Yes, sir. Sama sa ka ng pagpanghugas og plato, kada human og kaon. Oh, kamantay mo. Sa yun, og simple ra kayo na nga gimbuhaton. Pero, dako na kayo ng tabang og kalipay sa atong ginikanan. Do you understand? Yes, sir. Yes, sir. Pluto, unsa tong imong gisulti kanina sa classroom? Wala ka kadungog. Muta na magagbalik. Ako lang giklaro, good. Imo pag yung ipabalik-balik da. Sige na ba? Unsa ganito? Kapuyan ka manghugas o plato? What did you say? Pulaan og kapuyan kas pagpanghugas og plato? Is that what you mean, Pluto? Kapoy kay manghugas sa plato, sir. Balik-balik na lang. Kada adlaw. Puol kayo. Puol? So, aron di ka pulaan, buhat og laing gimbuhaton sabay. Like manglimpyo ka sabay, manilhig sa gawas. Tabangan nimo og labay mong mama. Or ikaw ang mangwaswas or manghayhay sa linabhan niya. Pwede kay na, Pluto. Basta, dili ko ganahan. Kapoy, samo kayo. Sige na lang hugasan ang nasa una-una ni Mama. Makalagot. Murag di man tumaayo ang imong gisulti sa atubangan ni teacher o sa atong classmates. Uy, Pluto. Anong dili man? Isulti ramang kus tinuod. Bisa na. It's not nice nga mo reklamo ta sa sugo sa atong mama or sa atong parents. Di ba na bukat ang buhaton sa bay? Like manghugas sa plato. Kasayon na ganahan man gani ko manghugas. O ikaw ganahan ka. Ako dili man. Ngano man? Basta, dili ko ganahan. Kapoy kayo. Ay nalagpangulit good. Friend, ayaw uy. Nga mo reklamo ka. Sakto man to ang giingon ni sir. We need to help our parents sa gimbuhaton sa panimay. Para malipay ang atong parents. Kay para raman sa nato nga makatunta. Aron inighingkod na cute nato. For example, maminyo og magkapamilya na ta. Kamao na ta sa mga buhaton sa bay. Dito sa wayon sa ato ang partners. Ha? Ano maabot man ka ng istorya ha? Oh, syempre, kay moabot man kita anak, friend. Ingon akong mama, kinahanglan ko no kamao ta magbuhat-buhat sa bay, aron dili ta iuli sa atong partner sa ato ang parents. Aw, ikaw, babae man ka, iuli gid ka sa imong husband. Kung dili ka kamao. Oh, babae di ay. Hasta ang laki, oy. Mas nindot man gyud kung kamao sa gid gani ang lalaki sa gimbuhaton sa bay. Ako kay ganahan kog lalaki nga ingon anak, kamao mang limpi sa bay, nya dili tapulan. Unsa? Lagi! Batian ang laki nga tapulan og hugawan, bahu akaha, no? Di man gani siya kamao mang limpyo sa ilang bay, how much more sa iyang self? Tingali, baho siyag ilok. So, pasabot nimo, baho ko gilok. Ha? Halawa man kumingon baho kag ilok, good? Ningon man ka, nga ang lalaki nga dili magkamao mang limpyo sa ilang bahay. Kay dilisan mang limpyo sa lawas. Nya, baho sa gilok. Unya, asa man dapitan ni ingon ko nga baho kag ilok, ha? Pluto, kadungog ka nga ni ingon ko nga baho kag ilok. Oh, ang pag-ingon din nimo, nga dili manglimpyo og bay o dili manghugas sa hugasan. Ako man na, so ako ang gipasabot nimo ana. So, baho di ko gilok. Ngi kalain ni Pluto. Wag gid ko mag-ingon nga baho kag ilok. Guilty lang tingali ka mo ang ingon ana imong reaksyon. Ang napadudog man ka. Ako may gipasabot nimo. Uy, Pluto, kalain mo walk out. Asa ka? Apoy nimo, bawal na. Hala, hoy naapa man tay klase. Pluto! Tata,
Ano man ka? Kusbot bagod kayo ng imong naong. Kuya Plato, kapangutan ako mama, oh. Sa mo ka, gini mo binasoy. Kaon na lang ko na diha. Oo. Nanasan mo ana ha? Murag yung iring o iro oy. Ering. Kapya nga lang ni mo da. Venus, behave ha. Nagkaon ka. Ay, sorry, ma. Pluto, sa ka doon na kay problema? Oo. Dili mo yung mga hupa-utubangan sa pagkaon ha, Pluto? Ano man ka? Sultihi ko. Lo, ano ka na si kuya? Dili mamutubag sa pangutanan ni mama? Doon na ba'y problema sa school? Nag-away siguro na sila ni Ate Maya, ma. Kapya nga. Oh, awa ma, oh. Kaya nga, nasad ko na ko. Silong ba? Igo na mo ha, igo na mo ana. Kumutong tayo ka ron. Igo na lagi mo! Pluto, usa tong giingon ni mo, Venus? Nag-away sila ni Kinsa? Ate Maya. Maya? Oh, si Ate Maya, good, ihang friend sa school. Ngano nakasulti man ka anak, Venus? Ang, sayo man kayo si kuya ni Ato sa among room. Nagpaabot na ako. Nya, wala sila magkuyog si Ate Maya. Kapya nga. Taka lagi kag tabi ha. Sabihan kay ka. Tinuod ra ba? Wala ba mo magkuyog ni Ate Maya ganina? Kaya nga naman di ay. Permi din na sila magkuyog, Venus. Ma, permi. Nya, magdungan mi og gawas sa school. Pero ganina, kay wa man si Ate Maya. Pantay lang kita na kopya nga ka. Ngano di ay mo kuya? Nag-away di ay mo ni Ate Maya? Uyab mo? Ha? Uyab? Usay uyab, Venus? Kabata pa ni mo, kay baw na kag uyab-uyab. Da. Mawang gina siya ma. Bata pa gani. Taka lang tabi. Ngano di ay? Nag-aster gani ko niya ba? Pero ibang gias, uyab ba mi? Hibaw day ka ng unsa ng uyab. Bata pa ni mo. Kadungog ra magkukuan na good. Kanang uyab ko no. Venus, bata pa ka ha? Dili maminaw ang mga istorya. Nga dili angay sa mga bata, ha? Da. Sobraan man ka marites. Tabian man kayo. Sa Virgo na mas. Igo na. Tabian. Magsulti taon niya ha, Pluto. Tiwas na mugkaon niya. Unsa tong gisulti sa imong manghod kagani, ha, Pluto? Tinuod to? Di mo eh. Ito tinuod. Ay, kisam din as Maya. Ako ra kong friend. Classmate na ako ba? Pero may di mong magkuyog ana Maya. Sa school na good ma? Close mo? Oo. Basta Pluto ha, akong gusto magtarong gyud ka sa pag-eskwela. Kung kanang Maya, nga giingon nimong friend, makatabang sa imong pag-eskwela, wa ra jud koy problema ana. Pero kung makahatag ng problema nimo, makababag sa imong focus sa imong pag-eskwela, pues gusto ko nga likayan nimo siya. Ha? Likayan ma? Oh, Pero nga naman. nakita na ko nga dili maayo ang epektibo nimo. Kung tinuod man gani nga nag-away mo ni anang Maya. Kung ingon anak man gani, likay niya. Ma. Na sige, bye na mga anak ha. Dili na ko maglangay kay malate ako sa akong meeting. O, Pluto, human og hugas mo sa mga plato, pagtuon mo ha. Tudlo isa ng imuha manghod sa iyang mga assignments. O ma. Mama, bring me something ha? Anak. O sige na, bye na. Amping. Bye ma. Sige, bye na ha. Ang hugasan ha, Pluto. Batay nagbalik na ako. Nagbuyang-yang man na di ha. O lagi. Sige, ato na ko. Yes. No, laka kuya. Laka, nagplay na sa ka-game sa imong cellphone. Patay ka mama do. Wa pa ka nagawa sa dishes. Bahala na diyawi. Mag-games pa ko. Nya. Ablihan siya din ako. Onya, pikon mauli na si mama niya. Naapa na di ang hugasan nga mga plato. Saan sa ka? Sus, sa mukha ni mo eh. Welcome to Mobile Legends. Sa mukha kahilam diyabi. Umatay ganit ko na. Nabantay ka na ako. Na, bahala ka di kuya. Ay, ilang ka duwaan ng imong cellphone da. Mag-study na lang ko sa room ay. Kala. Bahala ka di. Ito na mga kontra eh. Abusado nga bata. Matino mano sa gusto. Not nice. Dugay na kong nag-obserba ni bata. Nihatag og tiyan sa makadaghan. Kay basin mausap pa. Pero wagan siya mausap. It's time, mahal kong hari. Yes, it's time, mahal kong reyna. Aniya. Yeah. Hay pa to. Mahal kong hari. Ngano ba?
Syagit ka man. Ha? Kinsa mo? Ha? Kinsa mo? Ang saman mo? Plato! Tabang! Tabang! Yung sa kwarto. Ay, musod sa kwarto! Dali, Plato na. Paspas aron makasod sa kwarto. Dali tayo. Opsan! Nakasuot ko! Unsa to akong nakita? Unsa to? Tinuto akong nakita. Dili lang unta. Dili lang unta. Akong ilakang putahan. Aron dili makasod ang akong nakita. Kinsa man itong syagit? Si Kuya ka to? Pagkawat ko. Kuya! Kuya Plato! Ikaw to ni Singgit! Kuya? Asa man si Kuya? Wa man siya din sa sala? Kinsa dito ni Singgit kanina? Kuya Plato! Asa man ka? Dili siya tamang pakita niya. Nga na ata din sa sud sa kwarto kauban niya. Ay, nalang imong desisyon, mahal ko nga ring Plato! Yes, final na. Kinahanglan nga matagan siya og leksyon. Og aron makaamgo sa unsay husto o sayop? Mao ka na. Aniya na. Yeah! Madlog na kumugawas. Katingalig, napato sila. Plato, mga ito nga. Naglupad ako nakita. Do ka plato. O, misulti sila. Nagsulti sila. Inuod ba to? Ma, inman ka ma. Pauli na ma. Madlog na ko. Una na sila. Ang mga plato na na. Kuya! Oh, Naaka siya sa kwarto? ang ako mangod ay. Kuya! Wala kita siya mahadlok. Huwag ko siya makakita sa ako nakita. Dili to tinudlan ako nakita. Basig na sa'yo pa ko. Hula-hula na siguro na ako. Kuya! Huwag may kikadlukan ng ako mangod. Kuya! Nana! Ablihan ako si Venus. Unsa to? Unsa to kung nakita sa samin? Murag parehas ako nakita ka kanina. Nakita na ko sa amin ang ako nakita ka kanina. Unsa man ita buwa. Ako lang ang tatong una-una. Ngayon na may plato sa amin. Ako namang usad din sa suod sa kwarto. Mulabay ko balik sa amin. Nalasan. Nakakita na sa ko. Parehas ako nakita ka kanina. Plato kinag ako nakita. Muduol ko balik sa amin. Akong klaruhon. Plato! Nay plato naglupad! Kuya! Plato! Kuya! Ngano ka ay? Nasa di ka, Kuya Plato? Abli ko ba? Kuya! Na ako nakatubay sa amin. O niya, plato, nasa sa amin. Akong nakita. Kung siya may buti pa sa buti ni. Ayan man ko. Huwag ko makita ang akong kagalingon. Dili. Mutuyok ko. Suway na kong tuyok. May tuyok sa ng plato. Masibog ko pa daw sa uwa. OMG! Nakita na ko sa amin nga. Nisibog sa uwa ang plato. Masibog na sa gusto. Nisibog sa tuo ang plato. Ang baba sa plato. Kabantay ko. Inigsultin ako. Timing ang buka sa baba. Kanasultin ako. Tutukan ako mayo ang baba sa amin. Isa ka. Timing ang buka sa baba sa plato. Usban ako. Ako ka? Tayo may ginababa. Ako ka, plato? Ako ka? Nahimo ko plato! Dili! No! Dili ni pwede! Dili!
si mama. Nga naman eh. Unsa man initabo na ko. Nga naman lahimo magkumplato. Hello, Higalang Pluto. Oh, ikaw na sad? Ha? Kinsa ka? Hello again, Higalang Pluto! Ikaw sad? Niya mo sa kong kwarto. Kinsa mo? Unsa man mo? Mga Pluto! Mga plato? Unsa inyo tuyo na ko? Ganun niyaman mo? Ganun nagpakita mo na ko? Ganun lahimo magkuplato? Taksa lang ang pangutan na Higalang! Pero ako magkasabot gano'n eh. Unsa yung tuyo na ko? Tumabay na kaingon gano'n nahimo kong ingon ini? Nga nahimo kang usa ka plato? Oo, gano'n giingon ko ninyo ini. Mahal ko nga rin plato. Ikaw na itubag sa iyang mga pangutana. Higalang Pluto. Mao kini ang tubag sa imong mga pangutana. Mao kana ang among silot kanimo sa dili pagpanghugas sa mga plato. Unsa? Silot? Mao ka. Silutan ka sa imong pagkatapulan. Pero, nga naman. Higalang, dili maayo sa usa ka tawo o bata nga magtinapulan sa pagpanghugas sa mga kinan-an nila. Kay kami ang mag-antos. Di lalim nga magkahugaw mi tibuok adlaw. Usahay maabtan pagpilang adlaw. Hagkot kaayo ang among kalawasan. Labi na mantikaon kaayo ang inyong gikaon. So, ew! Dugay na kong nag-obserbar kanimo. Apan wa kay kausaban. Nagpadayon ka sa imong katapuran. Pasagdan lang minimo sa lababo. Katol na kayo ang among kalawasan. Kay pistahan kami sa Hulbigas. Hasta mga ukok! Hait kayo ang mga tiil nila nga naglatay-latay namo. So, ew! Sama niyan ng mga baso, tinidor o kutsara nga naa sa ibong lamisa din sa kwarto. Pila na nakaadlaw diha nga nagpundok. Huwag hugas-hugas. Tweet, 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 tweet. Tweet, tweet. Tinood na. Dugay na kayo nagtambay dire, ha? Katol na kayo. Di pa maak namin sa Olmegas dire. Iyo. Katol. Ouchie. Tinidor, misulti. Silutan bata! Sakto na ang gibuhat sa mahal nga rin. Kay sobra kag katapulan. Looy na kayo mi dire. So, itchy! Nagpista na ang mga hulmigas pug-ug-ug na mo dire. Hasta ang kutsara. Misulti sad. Hoy, bata! Hugasin na mi! Wala na mi dire! Kay sakit na kaya mong kalawasan! Ipangkaon na mi sa hulmigas ug ukok dire! Bad ka! Angay lang kang silutan! Aron ka makaamgo! Mahimo kang plato forever! Ang baso, suko kay siya nako. Dagkanang nasa ko ni mo higala! Tungod sa imong katapulan manghugas! My God, tinuod ba niya kung nakita kining tanan? Tinuod ba ni sila? Tweet, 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 tweet. Tweet, tweet. Tinidor. Oh, tinood ni. Labaw pa tinood. Minugag ko sa si kutsara! Ako sab si baso! Og suko kay kunimo! Tweet, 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 tweet. Tweet, tweet. Ako si Dinidor. O gusto ko nga matilawan nimo ang among nasinati tungod sa imong katapulan o kaugawan. Tweet, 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 tweet. Tweet, tweet. Angay lang nga imo lang masinati kung unsa kapait ang among kaingtang nga pasagdan lang nga hugaw og dugokon sa mga mananap tungod sa imong kamasinopakon sa inaan. Kalma lang mo, Tinidor. Tweet, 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 tweet. Tweet, tweet. Pasalo ako malngari. Nadalang sa kasuko. Nadas emosyon ba? Di lalim nga mas takbi dire nga puwerteng bahuan na namo. Di lalim nga pamaako namin sa Olmegas og ok. Tinuod na! Hinaot nga pamaakon sad ka sa mga hulmigas ug ok-ok! Pagsama na kung usa ka baso, latayan sad untan siya sa ilaga. Musuod gyud na akong ginaga, god! Lamig kay ginabay pero dili man ko makahimo kay wa
Higalang Pluto, nagkauyon ang tanan nga silutan ka. O karon nga usa nakakaplato, kinahanglan nga magamit ka. O dili ka maugasan, matilawan nimo ang among nasinati kuno sa imong bation nga pasagdan ng salamisa o sa lababo nga dili ugasan. No, please, maluoy mo na ako. Ayaw ko siluti. Ibalik ko sa akong bayon. Please. Oh, ang sapay na hitabo, anak. Ngano naghilak mo ka? Si Kuya, ma. Dili mangabli sa iyang room. Nya, nakadungog ko nga ni Shaggy siya kanina sa suot sa iyang room. Unsa? Ah, dali, ato-atoon. Nganong dangog ug murag hagkot mangkayo ni nga gulawas. Kalahin sa ko pamati, oy. Baho pag yun. Baho ang panos. Twet! Gimagsig na sa mahal nga ring plato. Nga nagamit na ka. Gikala na ka, pero wa hugas eh. Oh, ansa na? Nindot? Dili pwede. Muwanto ko sa sa lababo. Muwanto ko dito. Manghugas ko dito. Oy. Ganon di ko makalihok. Dili ka magalihok kay dili man ka powerful. Asa imong pato, si mo kagalingon. Hari ka. Bilin, di man kani may makalihok. Ikaw pa. Pero anong makalupad man sila si Haring Plato o gray ng Platona. Twet! Tinidor. Kailangan ba bang itanong yan? Twet! Tinidor. Siyempre, naman sila'y power. Ikaw, nade ka. Na si power. Kili power. Kili power ay naani mo. As in baho ka gilok. Twet! Bakilok kayo gawan man. Di man ka manghugas. Dili ko ba kilok? Dili. Pati anang laki nga tapulan o kukawan, baho aka, anak, no? Kay di ka ni siya kamaamang limpyo sa ilang bay, how much more sa iyang lawas? Tingali, baho kay ilog. Nainumdum ko sa kisulti ni Maya. Nga baho ko gilok. Nga baho ko gilok ang dili makamao nga manglimpyo ug manghugas. Mao kinahitanaw diha nimo sa mga tao, Pluto. Dili tinod. Maligo man ko. Manglimpyo man ko sa kulawas. Di ba ko baho? Twet! Baho kay. Namilit sa imong mga sinina. Og lawas, ang kapano sa pagkaon nga namilit namo. Kay, wa mi mo hugasi. Pluto! Si Mama. Si Mama. Ma! Tabagin ko, Ma! Iala ko mong plato, Ma! Ma! Dili ka mabati sa imong inahan, higalang Pluto. Unsa nga nung dili man? Tungod kay usa ka nakaplato o dili usa ka tao. Pero nga nang sawa pa ko na imong plato. Nakaduhog pa ko niyo doon ni Ray na plato na, Bi. Tungod kay gitakda o gituyo nga mao'y dangatan nimo. Unsa? Gusto ko makakita o makasulti na ko si Mama. Og sa imong paminaw, dili ka makalitan og mahadlok ang imong inahan. Di ka mabalaka tingali kung say may tabo niya say gayon nga masayod siya nga. Ingon ana ang imong sitwasyon. Twet! Gusto ka ba? Nga takihon ang imong inahan sa kadlok og mamatay? Idol, dili ko mosugot nga mahitabo na sa kong mama. Mao na nga among gituyo nga dili siya may paos sa naitabo nimo. Unsay mahitabo na mo? Nila ni Mama og sa akong mangod? Mabala ka sila gain og naunsa na ko. Mao na imposibleng mahitabo higalang Pluto.
Ablihan na lang nato ning ihang kwarto. Kaya di amo ko'y duplicate. Sige, ma. Dali. Adayon, ma. Yes! Yes, naabli na, ma. Kuya Pluto! Pluto, anak? Pluto? Oh, wa maligis kuya ni mo dinis iyang kwarto, Venus. Dinira man to, ma. Padungog mga ni ko nga ni Syagit siya. Mura siya nahadlok. Unsa? Nahadlok? Kinuo ko. Hain makadining imong maguwang. Unsa pa kay nahitabo niya nga? Wa man siya dinis iyang kwarto. Abe, akong i-check ang bintana. Nakalak masad ni ang bintana dinhi sa sud. Imposible sad og nilayat siya dinhi sa bintana. Unya nakalak dinhi sa sud nga bahin. Hain maka si kuya, ma. Rita, daw na to sa ilam sa katre. Rita, bangi ko. Wa man. Wa bitaw, ma. Kuya Pluto! Hain man ka! Basin og naa sa sud sa iyang kabinet. Tingalig ni tago. So kay problema ani bataa, oy. Dublato. Dong. Nabaka din sa sud sa kabinet, dong? Dong. Man sa diris kabinet. Ay, Diyos ko. Ay, magkadain taon ng akong anak. Oh, uy, unsa man nagtapon og sa lamisa niya? Mga baso? Plato? Kutsara og tinidor? Uy, kadaghan ba din napundok din, he? Kinuo ko. Nagpilit naman taon is kahugaw, uy. Ew! Kabaho na good anak, ma. Ma, ako ni si Pluto. Ako ni Plato, ma. Ay, paita, jud ining bata. Pagkahugawan naman lang, jud. Di ako malikadaghan di ang nagtapon og dinhing mga hugasan. Maud ay mahibong kung asa ng ubang mga baso, kutsara, tinidor. Ni arade dinhi nga way hugas-hugas sa iyang kwarto. Kaiyo na anak, mama, oy. Yaks! Ay, bahala na siya. Dili na nato hugasan, anak, ha? Dili na nato gamiton. Tangilo na bang tanaon, anak, oy, kaluod. Ilapay na lang na ni mo, ma. Oo, ipanglabay ko na. Oh, no. Ayaw, ma. Ayaw kagiyapilog labay, ma. Ma. Kani. Ilabay ko na, ni. Ayaw kagiyapilog labay, ma. Dala na diha sa daplin na kay kuhaon ra na aros basurero. Okay, ma. Ang tanan mo, pagtaon na nato si Kuya Pluto. Ay, nasigita na. Adto ta sa iyang mga classmates kay basig ato dito nilaag. Uba ka ha, naas kompyuteran. Tananak. Kangilo ba nga akong limutangan, oy? Narag ko sa kilid sa basurahan, gibutang. Okay. Nay na mga akla ko. Katula. Igay. Unsa man ni? Ulmigas. Ulmigas. Tabang. Agay. Ulmigas. Ala. Nayukok. Nagpadong na ko. Ayaw ba? Ayaw ba? Twet! What's na? Tilalim, no? Gikagid naman gani. Dire. Kami, tungod sa pinakan anak nila. Manang matilawan dyan ni mo? Tinidor. Tweet. Dili ginay maayo nga kung gibuhat nga. Magbasagan lang ninyo. Dili man nilalim nga. Dugo kontag mga mananap tungod sa kahugaw. Tweet. Iro. Padung ako. Iro. Ala. Ew. Gitilapan ko sa iro. Ayak! Puso na. Kalain. Gitilaan ko. Ala. Glips to lips. Ala. Nili. Nga pa yung migas kasi pamaak. Agay. Sorry na. Ako kilo gitilapan. Sorry ba? Mahal ka haring plato. Sorry na. Mahal ka rin ang plato na. Sorry na ninyong tanan. Nagbasol ako. Dili na ko. Magtinapulan. Mas dati na nimo ang kalisod sa among kahimtang higalang Pluto. O kapait sa among dangatan kung dili mi ninyo hugasan. Dako kayo may kapuslanan ninyong mga tao. Kami ang inyong pinaka-importanting gamit sa gayon nga kamumukaon o minom. Sa gayon nga kamumukaon o magpakabusok.
hapsay og nahimutan ka mo. Apan sa oras ka mahumanag ka mo sa pagpahimo sa paggamit ka na mo. Inyo lang kaming pasagdan og dili tutulon sa paghugas araw kami malimpyo og maggamit na pag-usap. Apan dili tanang tao sa makanimo nga dili makamaong muamping kanamo. Adunay mga tao nga giampingan mi. Ug sama kanimo nga dili makamaong mulimpyo ug muamping kanamo. Angay nga silutan sama kanimo aron sa ingon makaton ug makaamko sa sayop niyang binuhatan. Pasaylo ako ninyo. Nakatuan ako, nakamgon ako sa akong sayop. Nako kayo saan ninyo sa akong inahan. Isaan ako, mag-usap na ko, paghugas na ko sa mga plato. O uban, kadahuman na ko gamit. Promise, gikan karon. Mubadlog na ko sa mga bata nga dili makamaumang hugas sa hugasan. O tambagan ako sila nga dili kini maayo. Kung mao ka na, kuhaon ko na akong silot mo. Og tumana ang imong sab, imong usap ka na. Ikaw, higalang Pluto. Bakwiun ko na akong silot kanimo og mabalik ka sa imong bayhon. Yeah. Oh. Nabalik na ko sa akong bayhon. Taon ako. Nabalik na ko. Yes! Thank you, mahal nga Haring Plato. Thank you, mahal nga Rey ng Plato na. Ug thank you kanyo tanan. Kung dili tungod ninyo, dili ko makaamgo sa sayop na akong binuhatan. Ug dili ko mahimong sulundon nga bata. Daghang salamat ninyo tanan. Way sabayan, Pluto. O tungod nini, aduna ko'y misyon nga ipabuhat ka nimo. Gusto ko nga muntabang kag pagpangita nako sa lain usab nga nilalang nga tapulan manghugas og mga plato. Sama ka nimo, tagaan og leksyon aron tuliron siya sa sayop nga binuhatan. Andam ka na ba? Oo, andam na ko mahal nga Haring Plato. Kung mao ka na, adto na ta aron mabalik na ta sa dili pa mauli ang imong inahan o isuon. Hala, ang plato, midako. Mahal nga Hari, midako ka. Dali na, sakay na aron sugdan na nato ang laing misyon. Musakay ko? Oh, sige na higalang Pluto. Sakay na sa plato. Okay, Okay na, nakasakay na ko. enjoy the ride. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Salamat sa pagpaminaw sa mga asin ni Kuya Goliath nung si Manahuna, Pluto ug ang gamhanang bato. Ug salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayang pagpaminaw ug akong isunod ang mga bagong bayani. Karon gyapon si Manahuna. Ako lang sunod i-upload mga ka-DJ, mga ka-listeners, no, ang bagong bayani. Daghang kayong salamat ha sa inyong pagkanunayang pagpaminaw.